Hello, maayong adlaw mga ka-DJ, mga ka-listeners. Karon di ay atong ipadayon ang katapusang sumpay ng atong sugilanon. Mga mata alang kanako. Naabot na jud ang inyong gikahinaman ang katapusang sumpay ni ara. Ug sa dili pa day no, ato daayong basahon ning comment ni Joan. Salamat kuya sir, always listening jud while gatrabaho makawala sa kalaay. Amping always dara kuya sir. Salamat kayo amping sa diha Joan. O kang Imanadora. Ay sus, si ating radyo di ay ang killer. Ahak, salamat po sir. Salamat kaayo sa imong pagpaminaw. O kang Isim. Hello admin, salamat sa part 43. Excited na jud ni kaayo amping kanunay diha admin. God bless all. Salamat kaayo sa imong pagpaminaw Isim. O kang Blanca Mil Limadrid. Hay nako, ating ikaw di ay. Salamat kayo sa imong pagpaminaw Blanca Mil Limadrid. O kang Rodriguez Generoso. Kang Rodriguez Generos. Grabe pa akong pagtuo. Og si Minerva ang White Lady. Ang ending si ating di ay maog yun. Tuotag si ating o si iyang mama. Og si kisa ning usa Divine Grace. Thanks. Salamat kayo sa pagpaminaw Divine Grace. O kang subsahon na Lia Cabanero. Atila si Ate Yan Lods. Salamat kayo sa pagpaminaw Lia Cabanero. O kang Siri Rebecca. Idol, ingat dyan. Salamat sa upload sa nadrama. Okay, salamat kayo sa pagpaminaw Siri Rebecca. O kang Lisa Duan. Salamat kayo DJ Lex sa pag-upload sa sumpay. Excited na ako sa katapusan. Nana, mo na ni siyang ang katapusan sumpay. Last episode, final. O kang Christine Diasis. Thank you idol sa uptick nga upload mo. Ganahan ko magtanaw sa imonghang videos loads kay dili taas og intro. Not skipping ads jud akong matabang. Salamat kaayo Christine Diasis sa imong pagpaminaw. O kang Anatonia Kaniyumio subsahon kalagot sa drama ngano naglagot man ka. Salamat kayo sa pagpaminaw Anatona Canonero. Salamat kayo sa imong pagpaminaw ning atong drama. Thank you kayo. Og di ta maglangan ato nang sugdan ang katapusang sumpay ni atong sugilanon. Mga mata alang kanako. Og salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Inutil na ko. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw ko king na ini. Love ta ka. Mamatay ra ka ng imong love na ko. Kay butan ako. Unsa man ka matanga sa pagka-nurse? Ngano mo kontra ka man ginako? Kay nurse ko nimo. Ug sayop na imong una-una. Kung doon na may nagugsa sa nahitabo nimo, kana mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sad-an sa tanan. Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Usa kinahanglan mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Unsa man nimo sa pagpintal? Ang imong mga mata. Mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata! Alang kanako. Mataom ang kalibutan sa mga makakita.
Apan sama nga gidatugan ka sa langit, kun hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat, Ginny Rica Vidal. Direktor, Alex Repulio Lara. Music, Trifon Morales. Recording Editor, Ariel Mancao. Soundman, Aminidel Liara. Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Ang miyagi, dito makit ini Angela sa kwarto ni nang ating si Ma'am Minerva nga gigapos o gibaatan ng baba. Umitaho kini kaniya nga ang misteryosong babae ang mibuhat niya. Unya, nakontak na yun ni Angela si Leonardo. Apan, gimanduan sila nga mabiya na sa mansyon. Apan naputol ang ilang parasulti. Tuod man, nangadto na sila sa gate, sila si Angela o Minerva. Apan, nakandado kini ang maong gate. Aniya, katapusan sa atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Basta nagkatuglan siya sa guardhouse, tita. Sa mo nagpakahitabo, nga nung naamay dakong kandado sa gate. Ambot, wasap ko makasabot, tita. Dinig ka lang, ha. Ako lang nilion sa sudan ng guardhouse ang gwardya. Wala ko makasabot din mga hitabo. Noy! No! Oh! Wow! Tina! Noy! Noy! Kita ang gwardya wala maglihok o nagkadugo ako, tita! Unsa? Ay siya! No, tita! Tita, kinala magagawas na ni ang kriminal sa suod. Babuto na nato si ating nakuha og yawi sa gate. Sige, tita. Pero hain man silang ating. Anong wala naman siya babalik? Angela, nahadlok ko. Paabuto na tuog kadiyot silang ating, tita. Kinahanglan makaabot ko sa bahay. Naunsan maka sila dito. Sinang ating klaro na kayo nga siya ang kriminal. Ang iyang pagpamakaklamo sa tinuod niyang pagkatao, iko na nga rason aron siya ang angay nga dudahan namo. Gawas pa, nakapatay na siya. Ang iyang bana, busa way katarungan nga dili siya mapatay og laing tao. Tita, wa pa magkabalik silang ating. Angela, naglaay nagakong lawas. Tita, ayaw sa paglihok, ha. Tambalan ko unang imong sa matsao. Ha? Sorry nga nalimot ko sa pagkatiman, ana. Hahay naman ka si ating. Kung dili pa siya mabalik, human akong tambal sa imong o. Pangitaon ko na siya, tita. Samot nagkangon ko ng kasakit sa ulo. Hindi ko makalihok. Hindi kaya akong palibot. Ang samot kahanan ako na yung mutangan. Kailan matutulang kong putan. Udap di ko sumumbong. Pangitao kong putan. Tita, wa pagid babalik silang ating. Wa pa kay daw tayo nahitabo niya. Tita, kung dili ka mahadlok, di ang taon na kanini, ha. Huwag akong pangitaon silang ating sa sud sa bahay. Pero mahadlok ko, Angela, mahadlok ko. Kung mahadlok ka, sige, kuyo na ako sud sa bahay. Sige mo, banalan ko nemo. Kitang doa mangita ni ating. Dali, tita. Arita sa suwid. Ano lang ko sa sala magpaapot, ba, Angela? Sige, tita. Pangitaon sa nako sinang ating. Nang ating!
Nang! Nanghain man ka! Nang ating! Ah. Nang ating! Niya nagig ko sa siyudad. Salamat din taon nga wa mabarang akong dagan. Uy, ang gasolina. Gamay na rasab kayo. Kinala makapatubil dahil ko. Nahurot ko na nga akong gasolina sa akong account. Manawag ko ni Angela pagbalik dito sa gasoline station. Na-charge na akong cellphone. Makatawag na ko ni Angela. Nang ating! Hain ka ng ating! Nang! Ay, nga na naman hindi na yung mutupags ng ating. Oh, si tulad ko po sa sala. Oh, si Tita Minerva. Naunsa ka sa sala. Balikon ko na lang siya sa sala. Tita! Tita Minerva! Oh, si Leonardo. Nagkatawag na sa'yo. Hello, Leonardo. Hello, Angela. Nakagawas mo sa bahay? Wa palayo. Timid akong kandado ang gate. O wa miyawi ini. Unsa? Di ka daduhan ang gate? Maugay na Leonardo. Hain silang ating. Ako pagipangita silang ating. Kay nangita mi sa yawi sa kandado sa gate. Ayaw nang pangitaan silang ating. Palayo ka ng ating. Dada si mama palayo sa bahay. Ayun ko na di magipanulti. Nga nang magpalayo man mi nilang ating. Tungod kay siya ang kriminal. Ha? Mao ka na, Angela. Sinang ating ang kriminal. So nga naman. Nga nang siya man ang kriminal, Leonardo, ha? Sultihan ka kung nganong nahimo siya kriminal. Inigabot ako diya sa bahay. Nagpagasolina pa ko. Ibutang og luwas nga lugar si mama. Ayaw na siya padulan ni ng ating. Sultihan ka kung mabot ako diha, ha? Niya pa ko sa syudad. Kuhanan ako. Sige, Layo. Sige, dada sa kwarto si mama. Oo, Leonardo. Usbon ko, sinang ating ang kriminal. Busa ay gipadol niya. Sige. Bye. Bye. Ngunit sa di ko makatuko. Sinang ating ang kriminal. Ngunit nagkasiguro mainis si Leonardo. Pero kinahanglang sundon ko siya. Akong ibutang sa kwarto si Tita Minerva. Balik ko na ako siya sa sala. Tita? Tita, ato na ta sa... Ay, si Tita Minerva. Uwa naman siya din sa sala. Tita? Tita Minerva! Tita, hain ka! Tita! Basig ko sa kusina. Tita? Tita Minerva, hain ka! Tita! Anong kalit mo siya nawa sa sala? Tita Minerva! Tita! Uwa siya din sa kusina. Saan naman sa mni? Anong nawa naman sa Tita Minerva sa sala? Tita Minerva, hain ka! Tita! Tita Minerva! Nagpultahanag lang ba? Tuwa sa labas sa kwarto. Tita! Tita Minerva, ikaw ba ka na naglambas sa pultahan? Tita Minerva! Hay, madugang putahan ng mong kwarto. Kinahanglan matutulanin ako. Kinahanglan magagawas ko din. Oh, yaman ko ka na. Nanihayag gamay. Oh, siya ka na. Oh, kinsa ka. Oh, may dagang saglaing na biktima? Oh, kinsa ka. Paggawas ako din. Ayaw! Ayaw silang putahan! Balik na sa kangit-ngit. Kinsam ka! Tita! Tita Minerva, hain ka! Tita! Dayan sila. Hain si Ma'am Minerva. Ayaw, pagtuol ako ng ating... Ayaw! Naunsa ka man.
Nahadlok ka na ko. Ikaw ang kriminal, dili ba? Ikaw ng ating! Angela, unsa gunang imong gipanulti, Ay day? nalang pamakak ng ating. Nanawag si Leonardo, ug ikaw ang kriminal. Unsa? Ako? Day, Angela, ayaw yung taon ko pa sa ninlisa nga wa na ko mabuhat, day. Dili mahitabong mamakak si Leo ng ating. Ikaw ang kriminal. Dili in taon na tinuod, day. Oy, nasayop Hain si Tita Minerva. Hain siya! Day, tuhui ko, dili ako ang kriminal. Anong imo manigibuhat ng ating? Angela, wa ko mahibawan ng imong gipanulti. Hain si Tita Buhi Minerva. Buhi ikaw! Hain ta! Dili ako ang kriminal! Nang ating balik dire! Sultihin ko ka, Tita Minerva! Nang ating! Misulti sa kwartong Tita Minerva. Nang ating! Kilak niya ang sod. Nang ating! Nang ablihin ni puntahan ang ating! Ablihin ni! Kinahanglan sultihan ko ni mo kunain si Tita Minerva ng ating! Ablihin ni puntahan ba! Doon lang lagi ko sa bahay. Kinahanglan makaabot ako dito. Unsa naman kinahitabo nila sa bahay? Bisag usaw. Ingon sa dili ko makatuo kasi ng ating ang kriminal. Nang ating! Nang gawas na sa kwarto ni Tita Minerva nang! Kung naaman mo si Tita ayaw itaw sa kunsahan ng ating! Nang! Huwag iyabli. Kinahanglan makuha na ko ang master key. Kinahanglan makita na ko si Tita Minerva. Tita Minerva! Tita, hain ka! Isa ka. Tubag ako. Ako si Frederick. Lain ka ba sa mga biktima sa misteryosa ang babae? Sige, tingog. Tingog pa. Kinahanglan matutulan ta ka. Aron mabarbaran ta ka sa baat sa mong baba. Ingon man, mabarbaran sa kunin mo sa akong gapo sa luyo. Tingog pa. Murag doon ako sa mong hiwatangan. Sige, tingog. Dili ka makita. Grabe ang ngit-ngit. Ang imo lang tingog akong giya sa imong hiwatangan. Doon na jud ko. Doon na jud ko sa imong hiwatangan. Sorry. Natugman ka. Di ano dyan ka sa kong tiilan. Kinahanglan patangtangan ko na mo sa gapusang kamot. Kana. Mano ang kamot. Nasa luyo. Binaklid ko. Dili ako kang tasang gapus. Doon lang naging sa amo. Usa na lang kaliko ug maabot ako sa mansyon. Mayo unta kung okay pa sila sa sud. Wala unta nila masugati sinang ating. Sani, kadagan pa sayawi din sa kabinet. Ay, magkaini ang master key. Kadagan sa pungpong sayawi. Ay, magkaini ang master key. Ang yawi sa kwarto ni Tita Minerva. Abit-biton ko din sa kapungpong yawi. Mamasa na lang ko nga naadin niya ang yawi sa kwarto ni Tita Minerva. Kinahanglang makita na ko siya. Nanagay ko sa among gate. Suwayin akong doorbell. Humingaw man ang sud sa bahay. Sirado gyapon ang gate. Mayong tag makabati sila sa akong pag-doorbell.
tingali karon. Sa Leo na. Katapusan na lang kining yawi nga akong insert. Una ko mato sa gate. Naabli ang kwarto ni Tita Minerva. Kinalang makita kong sud. Uy, tao sa sud. Uy, mitubag. Posible nga doon ay dili maayong nahitabo sa sud. Katapusan ko lang yung pindot sa doorbell. Wa pa ganin mo tubag. Wa ganin mo tingog sa sud. Ako ning padasmagan sa sakyanan ang gate. Wa kikisaw sa gawas. Mubalik na ko sa auto. Ako ning dasmagan ang gate. Kisa lang naa sa gawas. Oh, si Angela na karon. Angela! Ako na eh! Si Leonardo! Leonardo, ikaw lang nasa gawas! Oh, ako na eh! Leo, kinahanglan makasud ka! Kay si Tita Minerva, galit lang nawa sa sala! Mao ka na, Leo! Basta kinahanglan makasud ka diri! Di ba gini mo maablihan ang gate? Dili, gyud! Wayawi para sa kandado ang gate! Sige, padapin na lang! Ha? Sa imong buhaton, ha? Ako padawagan sa sakyanan ang gate! Pero magkupak ka sa imong auto ang gate? Kinahanglan makasud ako, ya Angela! Sige, mupadaplin ko! Ang misteryosang babae. Nagbarog sa doon sa swing. May tabon na brundak yang naong. Angela! Nagkapadaplin ka na ba? Angela! Ha? Oo, Leonardo! Nakapadaplin ako! Sige! Dasmagan ko na ang gate! Leonardo! Ang babaeng nakaputi! Naasa sa ibabaw sa hagdanan! Ayaw pagkawal niya! Siya sinakating! Dili siya misteryosong babae! Siya sinakating! Nang ating booking ka na! Ayaw na mikadlo ka pa! Nas maganda ni Leo ang gate. Angela! Leo! Habib, Leo! May nalagani kinakalikay ko sa gate kinaapli. Angela! Angela! Sabi na kung doon ay daw tang mahitabo ni mo. Leonardo, gusto na. Uwi ko na ang babaeng nakaputi. Nawa siya sa ibabaw sa hagdanan. Dali, Angela. Pangitaon taon sa mama. Sige, Leo. Salamat. Nga natang tanang gapos na ko. Tangon ko na imong baat sa baba. Tabang! Oh, Ma'am Minerva? Kinsa ka? Ma'am, ako ni Ma'am. Si Frederick. Ang inyong hardinero. Frederick, nga nung naabot ka ni Nabita. May... Nganing mo ang kwarto, nga no? May mibunal sa kuko. O sa pagmatkon na akong buot, niyan ako iningit-git na kwarto. Unsa? Kinsa may bunal sa mo? Ma'am, usa ka babae nga nagputi. Ha? Ang mystery. Ma! Ma, hain ka! Ma! Huwa sa din sa manggahan, Leonardo. Kilala makita na to sa mama. Sa dili pa siya mapasakitan o baka mapatay din ang ating. Leonardo, giyon sa di mo pasapag siguro nga sinang ating ang kriminal, ha? Tungkol kay gipatay niya ang iyang bana, Angela. Sinang ating mipatay sa iyang bana? Mao ka na. O napuliso siya tungod sa mong sa... Tinuod ka, Leonardo? Mao ka na nadiskubrihan ko sa kong lakaw, Angela. Si ating mausit Atilia Melendez nga asawa sa naghimo ni ining baya. Sa? Sinang ating landi ay ang atong gipangita. Ug miabot pa ko og laing dapit. Sa ilang dapit. Leonardo. Usa kinahanglan nga ikatubang ko sinang ating. Wa ko magtuo nga itom dayo kagahapon sinang ating. Napreso ba siya sa pagpatay niya sa iyang bana, Leo? Oo, napreso siya. Pero sa paggawas na niya sa presohan, naghimo siya og kagalingon niyang kalibutan. Wa na siya mobalik pa sa ilang Pinoyanan ug sa iyang bana. Ug misud siya isip katabang ninyo. Busa kinahanglan nga makita nato siya, Angela. Sa kwarto sa imong inahan. Unsa?
Dito siya musod sa dayo na nimong abot. Ug iya ni kilak. Ug wa na gyud siya mugawas gikan sa kwarto ni mama. Wa na. Unya miabot ka. Pero naablihan ako ang maong kwarto layo. Apan wa silang ating sa sud. Sa? Uy, di man siya moagi. Ambot lang ka. Wa ba kasi mugawas sa kwarto sa diyang giadto ta ka sa gate? Ato na mahibawan. Dali. Manood sa kwarto ni mama. Dali. Aray kasakit sa akong kalawasan. Paningkamot, ma'am. Kanito ta, akong kapkapon ng putana. Aron makagawas din ni. Sige, maayo noon. Aray, sakit pa kang akong oo. Nagngut-ngut kini. Ma'am, ako na mangita sa putana. Ako na ni kapkapon ng bumbong, ma'am. Nganong iya manikit po at nato. Huwag mo ta makailan niya. Di ako na madama. Kinanga matultulan ta ni Leonardo din eh. Ngit-ngit kayo. Mingaw gid din sa kwarto ni mama. Pero dinikit mo sud silang ating. Dini siya misud ka kanina. Pero ambot lang sab ka kung migawas ba siya sa diyang nangita ko sa yawi ining maong kwarto. Hoy, magikasi ng ating. Oh, Angela. Asa man ang naa sa sahog? Tinuo sa dugo ka na. Ug tuwa pa ingon sa dakong aparador din sa kwarto ni mama. Tuod. May nagtago sa sud sa aparador. Sa Dali. Atong aplihan ang aparador. pag-amping, Leonardo. Unsay naa sa sulod sa aparador? Ayaw pagdool, Angela. Unsay naa sa sulod sa aparador? Ang tinuo sa dugo, milaho sa luyo sa mga hinangir. Leonardo, pagbantay! Kinsa kang nagtago diha? Leonardo, unsay mo nakita? May laimportahan kining aparador, Angela. Unsay pultahan? Tanawa, Unsay pultahan? gamay portahan ka na. Naabli. Oh, unsay man ang pultahan na, Leonardo? May sikreto din portahan kining luyo sa aparador ni mama. Naibaw ka si mama ni mo ini, ha? Batal ka ha. Pero nakasiguro ko, nga sinang ating nahibaw-bahin ini. Di ka na, magkuha ko flashlight. Atong sulon ka ng maong sikretong portahan. Hindi na marunduman ko ginaputahan. Nera, mula ka rin putahan. Oh, di pa beli ang putahan. Nakalaki ni si Gawas. Hain naman si Leonardo nga nagkuha og flashlight. Kaginsa makang dugo ka na nagtuo paingon ang pultahan sa sud sa aparador. Angela, Leo, dali. Manood ta sa maong portahan. Di maapli. lapad na kayo ka ko. Ma'am, di maapli ang putahan. Maapli na ni kung mubalik ang babaeng kaputi. Leonardo, tanal kining atong gisupay. Ang tinuo sa dugo, paingon sa unahan. Ang kinsa makaning dugo. Ang nakita ko nga may samad sa o. Maura si mama ni mo. Pero ako na mga tambalan. Pero Unsa naman kanitabo ni mama? Pero Leo, asa magkasangko kini mo ang tanal? Kinalang maguba ko ni Sraduro sa putana. Basi maabot isang patid. Wajib abli ang putana. Oh, kalik ka na abli ang putana. Ang babae nagkaputi ka na nagbarog sa putahan. Tita Minerva, Sa bahis ka! Tita! Gusto kita kang mo ikis, traidor. Kawatan! Tita Minerva! Nangating.
Ating, ikaw ka na. Oh, ma'am. Ating, usa kini imong gibuhat. Kinahanglang mamatay ang mga traidor, ma'am. Ating, ayaw pagduol ako, ayaw pagduol. Ayaw kahadlok na ako, ma'am. Panahon na sab nga limpyuhan kining bayas sa mga dautan. Sama sa kumbana. Ating, unsa ko ka lagi panulti mo? Di mo kining maumbay sa kumbana. Dili tungod na ako, Ma'am Minerva. Yan ang gihimo alang sa iyang mga babay. Alang sa iyang pagkademonyo. O kining kwarto, ha? Anhin nila din hibuhato ng ilang pagtraidor na ko. Ating. Taka na siya babay kang gidadin ni ma'am. Kipapuyo ining maong kwarto. Aron kung matug na ko. Samtang matug ko sa among kwarto. Nga inyo ng kwarto karon. Muaneng akong bana. Og anhi sila magtagay sa ilang kalipay. Lain-laing babae ang iyang danon din ni ma'am. Ikaw ang asawa sa tag-iya ining baya. Oh, ako. Ako si Stella Melendez. O dili si Patricia Amador. Ating. Timunyo ang mga lalaki nga nagpuyo ining baya. Gikan sa kumbana. Hangtod na sa imong anak. O kining tawatan. Usa angay lang silang patyon. Unsay buot mo impasta mo, Ating. Ipatukod kining baya tungod sa kumpa. Napanagtanang makapuyo ni ining baya. Mahimong maluibon. Busa, angay lang nga mamatay ang tanang maluibon. Apil na si Esmeralda. Unsa? Hinigapong kwarto, ha? Magtagay sa ilang kalipay ang imong bana og si Esmeralda. Ug nahibaw ko. Nga imo lang giantos ang tanan, Ma'am Minerva. Pero sa ako nang giingon, kinahanglang silutan ang tanang makasasa. Ug una ang imong bana. Ikaw ang... Ako! Oh, ako. Ako ang ibutang og hilo sa pagkaon sa imong bana. Nanay nga hilo, aron mamatay siya. Human sa kamatayan ni Esmeralda. Ug ma'am, utang kabubuton mo kininako. Ako ang mibuhat sa angay mo untang buhaton sa mga traidor. Kung mauna, uwa mo ang bag si Esmeralda. Wa! Gitukmod ko siya sa veranda sa pangpang. Ating! Lahing dautan si Esmeralda. Human siya luibi ni Leonardo. Si Leonardo sama sa iyang amahan, ma'am. Traitor usab. Usaangay lang usab siya mamatay. Pero nabuta lang siya. Balba ko sa akong pagpatay unta ni Leonardo kay nabuta ra siya. Ating, dautan ka! Oh! Nahimo kong dautan tungod sa mga dautang tao.
Ang akong mga mata, ganun ang makakita sa pagpakasa sa mga tao. O kiniktawa na! Hangay la siyang mamatay. Kay traitor siya. Kawatan! Unsa? Busa angay kang magpasalamat nako, Ma'am Minerva. Gilimpyuhan ako sa mga daotang tao kining baya. Pero dili husto ang imong gibuhat, ating. May patay kang tao, busa angay kang mapriso. Dili ko mahimong ipapriso, ma'am. Tungod kay Unsa? malubong ining baya ang tanan niyang sikreto. Ikaw ang mipatay ni ining traidor. Ikaw o dili ako. Unsa? Ganong gihubok mo ka ng imong puting gown, ating. Ikaw ang musulod ni ining ma'am. Tungod kay ikaw ang ilang ilhon nga mysterious babae. Dili ko musulob, ating. Kinahanglan imo kining isulob. Ating, ayaw! Ayaw! Kinahanglang maibalik ang kalinaw ni ining akong bahay, ma'am. Ayaw! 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 Singgit ka ni mama ni mo. Tuwag ikan sa tumoy nining tunnel. Dali, Angela. Dumdumon ta ang gigikan na sa tingog ni Mama. Ayaw! Ayaw! Nagkaduulag yung tingog. Leonardo. Dili ko musulob, ana. Dili ko Kinahanglang musulob. musulob ka. Ikaw ang misteryosang babae, ma'am. Ikaw! Dili ko! Nangating! Nahibaw namin kung kinsa ka. Ug dili ko musugot nga may buhaton pa kang dautan dili sa Mumbai. Ikaw si Atilia Melendres, dili ba? Ako ning bahay o dili inyo! Gusto na nangating! Leonardo! Leonardo! Siya ang may patay! Ayaw pa sakitin nga ako, inahan! Kinahanglang mamatay ang imong inahon. Kaya gitugutan nga may magutan ang imong amahan. Patay sa iyang daghan! Tingnan ko kayo! Gusto na nangating! Leonardo, gitugap ko rin mo. Leonardo! Ma! Ay, naghadlok! Ni anak ko! Malimpyuhan sa daputan ng akong bahay. Kailangan mamatay. Wala siya, Leonardo! Gipatay niya ang imong amahan. Siya ang nagbutang hilo ni Ine. Ug siya usap ang mitok mo na Esmeralda sa veranda. Ug karon ang ato nga dinero, iya usap nga napatay. Si Frederick ka nang naa sa kilid. Tira lang magtawag tag pulis. Hoy! Sir, paggamit akong cellphone! Manawag ko sa akong abogado! Sir! Hoy! Hinabay! Saan ba kikita? Ay, pagbuot! Sino mo bot? Nga ni magbot? Laptanan! Kwarta na niya. Unsa man to? Matay ka na! I speak! I speak. Tungtang ko rin mo! Angela? Oh.
Dagon sa pamakadini sa biranda sa studio. Ito na sa van ang tanan nato mga butang. Ito na sab si mama. May pahiluan na sa auto. Ready na sa bambahay nga atong balinan. Nawili ka pa ninindapit ha? Nagunahuna lang ko sa mga pangitapo din Ito mang kaagi ni maong bayan sila. O kinala nga ato ni ilubong sa kalimot. O bahala na ang sunod nga mapuyo din kung unsaon niya. Ayaw itago sa sunod nga makapalit ining baya ang iyang sekreto, Leonardo. Uwan sila. Mahibaw siya sa tanan, labi na sa tunnel. Leonardo, may suwat kami abot para nimo. Suwat? Suwat? Para nako? Kinsa magkadagpadani mo og suwat? Kinahanglan nga ato ni mahibawan. Ha? Di man lagi ka ng suwat? Gitunol naman iso sa katao diya sa gate. Di makanagikan? Nakaila ka ba sa mitunolan na nimo ma? Ang atong silingan nga dunay tindahan sa gawas may mitunol ni ana. Unsa? Ambi ko na ma. Wa man sayngan sa nagpada. Imongandra ang anak sa iba pa. Gikan man ni sa usa ka Manang Lucia. Kinsa man si Manang Lucia? Dear Sir Leonardo, inahan ko sa usa ka piniriso nga kauban ni Ma'am Lara. Ug mauni ang panugon ni Ma'am Lara. Kung mamatay siya sa prisuhan, ipa-imbestigar si Frex Montes nga karon imo ng hardinero, si Frederick Ridol. Leonardo, tinuod man na? Usa ka Dr. Sam Bertin ang nag-usab sa naong ni Frex. Mga ebidensya tuwa sa ilang bahay ni Lara ug sa apartment ni Frederick. Banti Apartment, Leopold Street. Leonardo, Kinahanglan masusin . Ni ada dihi magbuyo si Frederick. Leonardo, tanawa. Ang ako kanang katapusang pinintal. Kung mauna, si Frex ang nagkawat. Angela, tanawa. Ayo, mga litrato ka na ni Frex. Ug ni Frederick, nga hubag pa kay naong. Kung mao. Ang traitor kong higala. Iya kong gikawatan. Ug hangtod ikaw. Gusto pa niyang kuhaon gikan ako. Huwag sama ang kadautan ni Frex, Leonardo. Gusto pa ko niyang luguson. Pero nagbayad na siya sa iyang saliw. Patay na siya. dali na mo. Mamiya na tanim baya. Dili na ko gusto magkakita ining dapit. Daan ako may pati kahadlok ining baya. O karon makalikawas ako sa ko kahadlok din he. Oma. Dali na mo, Leonardo. Angela? Ready na ka? Andam na. Angayan ka kasi mong Buda. Mao ba? Salamat. O salamat sa tanan. Nga bisan kamay, wa ka mausap. Bisan pa man kung dunay diferensya ang akong naong. Bisan unsa pa ka ng naong nimo, Angela. Wa ka na makapatibahang sa akong gibati nimo.
Salamat. Okay. Ready ka na nga mahimong misis na ko? Ready na, Leonardo. Unsa man, ready na mo sa inyong honeymoon? Ready na, Ma. Angela, salamat sa pagmahal ug pag-atiman mo sa akong anak. Mao na giingon, Ma. Nga kung gugma na gani ang magsugo, anda mong buhatan ang tanan para sa tao nga imong gimahal. Ma, may problema ka ba? Oh, ma. Ano magulanon man ang naong nimo? Giingnan ka ng binana mo ha nga muuban na lang ka sa mong honeymoon sa gawas sa nasod? Dili ka na ang akong gikagulaan. Unsa man day, ma? Ang akong kahadlukan sa unang panahon. Maga nga na di ay. Unsa pa may nakahasal sa imong hunahuna? Nakatampos ako sa kamatayon ni Esmeralda Leonardo. Angela. Oh, ma. Ngano nakasulti makaana, ma? Tungod kay kung ako pang gibabagan dayon si Papa nimo sa iyang kabuang ni Esmeralda. O kung ako pang gisanta sa inyong pagbinuang ni Lara kang Esmeralda, dili unta siya mapatay ni ating. Ma, doon na problema sinang ating siyang utok. Napatay na niya ang iyang bana. Ugway katarungan, nga dili siya mo patay pag-usab. Malayo na ta sa maong bay. Busak kalimtan na nato ang tanan. Magsugod ta sa sinugdanan. Gusto siyan sila, ma. Ang ugma mo yatong atubahon. Tuod ay, may nanawag. May interesado nga mo palit sa atong mansyon. Oh, ibalikan na siya, ma. Ayan nagkawilihi katong napita. Pero sa ako nang giingon, sultihan gid nato ang makapalit sa istorya sa maong mansyon. Okay. Ay, tuod ay. Tinuod ba nga imong ipaatiman o espesyalista ang naong ni Angela Leonardo? O, ma. Busa, sa pagbalik na mo, lahi na usab ang naong ni Angela. Leonardo, kikulbaan ko. Angela, dili ka ang kulbaan. Pero, unang higayon karon nga manamin ko. Dili ka na nako pantuson pa. Kinahanglan nga makita na nimo ang imong naong sa samin. Oh. Niya ang samin, Angela. Oh. Leonardo. Unsay ikasulti nimo? Nabalik na ang kanay kong naong. Yes, Angela. Andam na kubuhaton ang tanan alang nimo. Salamat, Leonardo. Salamat. Kinala makapauli na ta. Aron dili na ta may muwag pa ni mama. Welcome home, mga anak. Ma. Angela, nabalik na yun ang imong naong. Og magpasalamat ko ni Leo, ma. Maikay ni Ana Mundo ha. Sa katapusan, may mupalit na gyud sa mansyon. Oh, ha? Unsa? Kamu nang duha ang muasoy nila sa tinod nga istorya sa mansyon, iho. Yes, ma. Oh. Naunsa man ni akong love. Nga pa man ni musod sa kwarto. Nagpaabot ka na ko? Tanawa ang buwan, Leonardo. Lingin ka siya. Oo. Nindot ka siyang tanawin. Leonardo, ayaw ba yung pinuangi, ha? Dili na may tapuan sila. Salamat. Angela,
Kalimtanan nato ang nangaki. Ang ugma mo yato ato bangon. Nga puno sa kalipay. Okay? Okay. Angela. Ayaw. Angela. Ay, Leonardo. Huy, ato na sa sungit ko eh. Makita na yatang mama. Ay! Huy! Gusto ko nga pulos katawan ni mo ang akong mabati nining atong bahay, ha? Huy! Huy, mabuhian ka ni mo, ha? Og din may galang tapos ang atong sugilanon, mga mata alang kenako. Gisuat kani sa radyo ni Maria Gina Vidal, ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music kaninyong alagad sa kanginan, Trefon Morales. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Nacorda. Og may gala sa lipitam talikod sa hingpit, ani ang nanaghatag kinabuhi sa atong sugilanon. Sa papel ni Angela, Jennifer Dato Minyuza, Leonardo Randy Padayaw Suson, Frex Janjan Lara, Lara og ating Marites Parba Alvarez, Minerva Priscilla Raganas. Og kini may gala, dalit ka nato alang sa itong kalingawan sa RNN Production Center. Kini Stefan Morales, mayong kaninyo. Salamat sa inyong pagpaminaw.